Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Mga igsuon, karon pitsa 13 sa Oktubre, maoron ang katapusang pagpakita sa mahal nga Birhen sa Fatima. Dito ron sa atong Kapilinya di Fatima sa San Remigio, ang replika sa Kapilinya dito sa Fatima, sa ulog ron sa kapistahan sa Birhen sa Fatima. Dako ron ditong event. Atong iampo nga unta ang kalinaw ug kahusay ug ang conversion of sinners nga giauhag sa pagpakita sa mahal nga Birhen sa Fatima matuman unta sa atong panahon karon, mahunong unta ning gubat o kining mga panagbingkil-bingkil sa atong mga katawhan, mga leaders sa gobyerno o sa mga leaders sa simbahan, na ang pag-ampo unta sa Santos nga Rosario mauntay mahimong primary activities sa atong katawhan, labi na sa mga Katoliko, dili ang pagsigilag tan-aw sa atong mga cellphones o mga tan-aw na mga lain-laing mga entertainment sa social media. Ato sang iyampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi nga hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo among hinabang ug mag-aagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Gikan kang Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa kabubuton sa Dios, alang sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Efeso, nga matinumanon kang Kristo Jesus. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo sa grasya ug kalinaw. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo,
aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo, mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daigo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios nga sa walay sukod gihatag niya kanato, sa tanan niyang kaalam ug kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iyan ang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta, ubos sa pagpangulo ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awiti ang Ginoo bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakadangat og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita, sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Singgit kamug awit, pag-awit kamug pagdaig. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo
Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ka, Ginoo. Sa Jesus miingon, pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta, ang mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon niini kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan, kay sila maoy nagpatay sa mga propeta o kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod niini ang kaalam sa Dios nag-ingon, padad-an ko sila mga propeta og mga sinugo og ilang patyon ang uban og ang uban ilang lutuson. Busa silutan ang mga tao niining panahona tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, gikan sa pagbuno kang Abel ngadto sa pagbuno kang Zacarias nga gipatay tunga-tunga sa halaran og sa balaan nga dapit. Oo, sultihan ko kamo, silutan ang mga tao niining panahona tungod kanilang tanan. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang yawi nga maoy moabli sa pultahan sa balay sa kahibalo, apan kamo mismo dili mosulod o gisanta ninyo ang buot mosulod niini. Sa pagbiya ni Jesus niadtong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo og nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglitag aron hisakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang tubag nato sa Salmo, nag-ingon ang Ginoo, nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Gusto ba mong maluwas? Tinuod mo? Mao na. Gusto tang maluwas. O unsa may katumanan niining pag-ingon ang Ginoo nagpahibalo siyang kaluwasan, ang Ebanghelyo. Pag-abot na ni Kristo, siya mao ang kaluwasan nga gipahibalo sa basahon sa mga salmo, mga sinulat nila ni David, nila ni Moises o uban pang mga propeta. Kay nagpahibalo nga ang kaluwasan moabot na. Pero pag abot na ni Kristo, ang iyang deklarasyon mura magdili pilig dili man kaluwasan, natanawa diri sa paminawa sa atong Ebanghelyo. Alaot kamo, silutan kamo. Yan wa siya moingon nga kadtorang pag-abot niya. Iningon siya diri present tense may gigamit. Silutan ang mga tao niining panahona. Sa to pa, apil mo diya. Apil pud ko. Kay karon man ning panahona. Sige, lingian na imong tupad. Ing na sugot kag silutan sa Ginoo. Sige. Kay karon ba yang panahona? Wa ba sa moingon nga silutan karong pizza. Ang sa itong pitsaha pagsangyaw niya, tuig 33 or tuig 30. Di man tumaway iyang gipasabot. Karon yung panahon na, present. Muna ang silot sa Ginoo, nagpadayon hangtod karon, hangtod sa katapusan sa kalibutan, naa siya'y silot. Muna, ang kaluwasan di ay nagipahibalo sa Ginoo, dili di ay ni siya para sa tanan.
Pero si San Pablo diri sa unang pagbasa niingon siya, daan ang giplano sa Ginoo nga kitang tanan maluwas, nga kitang tanan mahimong iyang mga anak, nga kitang tanan mawalay sala sa iyang atubangan. Giplano na nas Ginoo, pero usahay man gud ning plano dili madayon. Nagplano bitaw ta nga adto untang buwan sa Septembre makasugod na ta sa atong kumbinto, wa man madayon, ngano man minus maghalin. Minus og halin karon ay kuan pang atong halin sa DOPS 8,366 nya nagkinahanglan man tag mga 15,000 ka slots nga mahalin, di kuangan panig mga pila pa may kuangan mga 6,000 kapin. Di gaplano ta tukod na tag kumbinto. Oy, wa man kaayo ni cooperate, pero pasalamat ta sa namalit ani. Pakpakan na to. Sige, salamat kayo. Ang namalit, na siya, pero katong wa mo palit, mo lagi. Wa apil unta sila sa plano, pero saon man, hindi man musubay sa plano. Ang ato sang MMTL kaning special slot nato nagplano bayatang mahurot ni karong October 29. Pila naman lang kaadlaw gikan karon kuan man taron kanang 16 days na lang. 16 days ya ang atong halin 1,935 slots pa, naapay 3,065 slots nga wa pa mahalin niya. Madayon kaning atong plano nga mga hatag-tag bugas ngadto sa atong mga 2,500 ka mga kabus nga pamilya. Madayon sa kaning atong plano nga mohatag tag kahigayunan nga matabangan nga ma-repair ang atong mapadayon og ka-repair og pagpanindot ang atong mga kapilya. Pinaagi ni ining maong okasyon. Ambot lang ka, madayon ba? Depende sa kooperasyon ug mahurot ba ning 3,065 ka slots. Pero niining 1,935 ka slots nga nahalin sa atong MMTL, adako na kay ni kalipay ato gyapong pakpakan. Di ba? Pakpak lang sa apil ang katong wa mo palit. Kay haron mo palit sad mo puhon. Pasabot di ay ang plano sa Ginoo nga kitang tanan maluwas, pero dili siya mamugos nga ang tanan mosubay sa dalan sa kaluwasan or mo avail sa kaluwasan. Kalergon atong una yun, pabaksin mo. Pabaksin. Agi o bandi yun magpabaksin. Pero available na unta ang vaccines nga mga kuan, vaccines. Pero di man pabaksin ang uban. May pugsanay. Ang nakanindot gos Ginoo di mamugos. Di ta niya murag baboy ba nga guruyon gyud ta niya ngadto sa ihawan. Ang Ginoo maghuwat nga kita maoy mo sunod. Igo ra siyang mo pahibalo. Unsa goy pahibalo? Para nako karon nagpahibalo ko, pamalit na mo og slot. Ana. Ang mopalit malangit. Nagpahibalo ra, depende imong dawaton ug sundon ang gipahibalo. Ngay ko na be, lingi ay mong tupad. Ing na musunod kas gipahibalo. Or nagpalibagbag lang. Ug unsa may gi-emphasize ni Kristo sa iyang pag-ingon, silutan ang katawhan ining panahona karon, idatog kaninyo ang sala sa mga pagpatay sa mga propeta, sukad pa kaniadtong pagpatay ni Abel hangtod sa pagpatay ni Zacarias kadtong propeta nga gipatay diha kunos taliwala sa halaran, hangtod pagpatay ni Juan nga magbubunyag nga giputlan sa liog didto sa prisuhan, giputlan ni Herodes liog. Idakdak nato. Kinsa may iyang gipasabot ni ini? Ibaw mo? Ikatulong lingi sa imong kauban na sa imong paminaw,
ikaw kay gipasabot ani. Kinsa kay dakdakan aning silota, ikaw kaha? Oh, ito importante na oy. Ako kaha mo'y dakdakan ani. Posible. Og unsa maning gisaway ni Kristo, ingon siya naghimo mog mga nindot kaayong mga lubong sa mga propeta nga gipatay sa inyong katigulangan. Naghimo mog nindot nga lubong. Gisaway niya ang paghimog lubnganan nga nindot sa mga propeta nga gipatay sa ilang katigulangan. Nganuman si Kristo mga igsoon nagtan-aw sa kasing-kasing sa naghimo ato. Kinsa man sila? Ang mga Pariseo o ang mga leaders, mga elders sa simbahan ni atong panahon na. Kinsa man ni sila? Ang nanaglagot kaniya, naglagot ni Hesus. Na mga Pariseo nagbiay-biay o gisaway nila pag-ayo si Hesus ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Pariseo. Pasabot maghimo ta og kunuhay simbolo sa atong pagtuo nga nindot sama ni atong simbahan. Nindot ba ni? Nindot no? O nindot oy. Pero ang atong kasing-kasing liwat sa mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod ni atong panahon ni Hesus, silutan ta. Nagabutang-butang ta dinhi og nindot nga simbahan ang atong altar San Vicente Ferrer nga gisakit og maayos una, gilutos. Butangan pa nato diri og Hesus nga nagdupa, nga gipatay, kunuhay. Kunuhay, gipatay gyud, unya kunuhay maghimo-himo ta aning simbahan nga siya maoy sentro. Sentro ang mahal nga Birhen Maria nga gimartir kuyog sa iyang anak. Unya ang atong kasing-kasing wa mahigugma sa kinabuhi nila, nahigugma ra ta aning simbahan nga atong gibuhat niya, proud kay kunuhay ta aning nindot ang simbahan atong nabuhat, pero ang atong kasing-kasing wa maliwat sa atong gihimuan aning maong simbahan. Sawayon ta ni Kristo. Ang gusto dahil ni Kristo, paghimo mog nindot nga lubong, pero ninduta pod ang inyong kasing-kasing nga muhaong sa gilubong diha. Dili lang kay magpagarbo mo nga nindot kog nahimo, tungod kay nakatukod ko aning simbahan, tungod kay nakapalit kog pila ka slots anang gikuan ni Padre Siano diha nga mga projects. Nya proud nako, tungod kay nakadonate kog pila ka ektaryang yuta sa simbahan, proud nako. Nindot na kayong simbahan kay ako'y ga-sponsor ana. Pero ang imong kasing-kasing liwat sa mga Pariseo. Unsa man tong kasing-kasinga? Puno sa sala. Ang sala mo'y gusto ni Kristo nga mawagtang una patamutukod. So kining atong gitukod rong simbahan nga naarang-arang ang naong, kada mo anhi dinhi mo ingon nindot kayong simbahan pader. Nakutungod ni ninyo kay sige mo palit og slot. Ay ikaw gyud ani padire. Nako dili kamo. And in my heart na humble down gyud ko ani ining miraculous nga hitabo dinhi sa atong parokya nga sud lang sa mubong panahon mga 2 ka tuig nahimo ni nato tungod sa atong paghigugmaay. Hinaot ta mituhop ni sa atong kasing-kasing kanang Kapilinya di Fatima diha sa San Remigio. Kining atong parokya dinhi, mga 40 million kapin ang atong na-contribute sa mga donations nga gidawat nato pinaagi niining atong parokya sa kaninyong mga parishioners, territorial o online parishioners. Mo nang nindot kay rong selebrasyon dito sa Kapilinya di Fatima sa San Remigio, kay nahimo na gyud tong Kapilinya katong chapel o ang area na nindot. Nga naman, tungod sa atong kasing-kasing nga manggihatagon, kasing-kasing nga matuuhon, kasing-kasing nga mahigugmaon. O kung maunay atong gamiton nga kasing-kasing sa pagtukod og mga structures nga nindot para sa atong pagtuo o para sa mga santos nga mga martir, malipay ang Ginoo, mahimutan niyang anak. Ilingi ako no imong kuan tupad ing nahigugma kadako. Yan nahigugma ka nako. Pangutan na. O hilasan kay isang moingon, yes. At sabot ang kasing-kasing anak makasasala.
Oh, na siya. Daghan kay diha. Kaning gasulo ingon ani, apil na ning nagwali karon na wali-wali lang pero wa mo kakita sa kasing-kasing ani. Apil na tong lektor dire, tong kanta-kanta. Otro sa to. Pakapin pa na nato mga madre kanang nagbilo-bilo ba. So, ay na lang ta. Ang kasing-kasing mo itan-aon sa Ginoo. Ngano man, kahibaw man siya sa tong kasing-kasing. O may malilong, mo na, musaway gid siya nato. Pero daghan kay diha, nga wa magbilo, wa gay mo serve dire, naaras daplin, pero ang kasing-kasing nahigugma kayo sa simbahan. Kana, congratulations. Daghan kay namalit nato og slots nga driver lang og taxi, driver og habal-habal. Naaras kilid-kilid di ginato matagad, pero nagsigig tigom og kwarta aron lang gyud ko makapalit og usa ka slot. Kana nindot kay nagkasing-kasing. Daghan kay diha nga nangalusno ang ilang negosyo, nangaalkansi tungod adtong pandemic, wa na nangasira na, pero mo palit lang gyapog slot. Kana grabe kay nang kasing-kasinga. Naamagan ni Roy Gasigi diag hatag na tog bugas, ni hatag na og 15 kasakong bugas nga naay tag na po ka 5 kilo rice. O gahapon deliver na sad og 20 kasako na sang bugas. Naku, unsa man ka lain man kag masuko. Di mo man ta sigihag deliver og bugas. Simple ra kay tubag. Ay sos, grasya nas Ginoo pader, gisogo ra kos Ginoo ana. Na nindutag daghan ang sugoon, o daghan magitingali ang gisugo. Murag kanira tingay siya mo ganahan mo sunod. Ingon ting itong Ginoo niya, naamo jud kay sobra-sobra diha, paigo pa man ang 20 kasakong bugas ana. Ipalit na bi, i-deliver na dito. Nya kay ang iya tingin kasing-kasing kanang liwat-liwat sad sa Ginoo ba? Maluluyon, manggihatagon, way kahadlok unsay sunod, kay misalig sa Ginoo nga nag-ingon, ayaw mo kahadlok sa ugma, kay naa ako'y mo atiman ninyo. Adali kay siyang nakapalit, pero kaning kasing-kasing nga naa ang garbo, naa ang kahakog, naa ang unsa pa na dihang mga materialistic. Kusog kay nang moingon, ayaw. Us, mag-usik-usik ka diya. Mag-usik-usik ka. Ngayon yung mong di mo motoo nga nasa mga taong ingon naa pa na hangtod karon, ug mao na sila ang mga modelo nato, mao na sila yung mga modern prophets, mao na sila yung mga modern saints nga gitawag sa ni Kristo nga mga anak sa Dios, iyang mga igsuon. Pero ang kanang musupak sad, ang makasing-kasing nga masinupakon sa sugo sa Ginoo, mao sad na sila ang mga modern Pharisees, mga modern scribes nga nagsigig kontra og sigig plano unsaon pagpatay si Jesus. Mao na sila silutan kining nagsunod sa Ginoo. Matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, kamong mga matinumanon sa sugo ni Kristo, unsa may ihatag, himuon mong mga anak sa Dios. Na atong what? Gay katong gustong mahimong anak sa Dios, manindog ta. Mga igsuon, mag-ampo kita nga malaumon ngadto sa Dios nga kanunay nahigugma kanato. Busa mo ingon kita, maghari kaunta kanamo Ginoo. Maghari kaunta kanamo Ginoo. Nga ang simbahang Katoliko makalahutay diya sa kanunay pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Maghari kaunta kanamo Ginoo. Nga ang mga anaa sa kagamhanan mopatigbabaw sa hustisya o kaangayan, mga muyo kita sa Ginoo. Maghari kaunta kanamo Ginoo. Nga ang mga magtutudlo dili kawad-an sa kadasig ug madasigong motudlo sa kamatuoran, mga muyo kita sa Ginoo. Maghari kaunta kanamo Ginoo. Nga ang mga nangita sa kaalam makakaplag niini diha kang Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Maghari kaunta kanamo Ginoo. Nga siya lang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos,
nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Maghari kaunta kanamo Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Maghari kaunta kanamo Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Maghari kaunta Kanamo Ginoo. Nga ang mga nangamatay makakita na kang Kristo didto sa langitnong gingharian, mga muyo kita sa Ginoo. Maghari kaunta kanamo Ginoo. Makagagahom og maluluyong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo, isip imong mapaubsanong mga anak, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugbino nga amot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo silang kalanod sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tod sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimayang sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug gasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug paghigugma, ug himuang nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa sa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo,
Mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu gana sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, wabot ka namo ang imong harian, patuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, bayon sa langit. Ang kalanon namo sa mataganaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasalakan namo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuan-luwasa kami
Mayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaasab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, managawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, managawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo. Apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kung sa akong ngalan kamu makapundo, nahiusan sa paghigugma, nagabuhat kamu sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban. Magampo kita. O Amahan, nga gamhanan ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Diosnong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang pagkahimong mga way sala atubangan sa Ginoo. Niya mahitabo ra ni kanunay kung ang atong kasing-kasing maliwat gyud sa kasing-kasing ni Kristo, ni Maria o sa mga santos nga atong gipasidunggan dinhi sa simbahan. Dili kay ang magsigilag tukod aning mga nindot. So salamat sa mga kasing-kasing nga mga manggihatagon nga hatag nato og hinabang sa atong mga proyekto dinhi.
Ang atong dopes, ang halin 8,366 na pay 46,634 nga available slots sa atong MMTL para sa pista sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santo Rosario. Ang atong halin 1,935 slots na apay 3,065 slots nga available. Atong pakpakan pag-usab ang namalit ni ini. Salamat kayo. Ang ato di ay Facebook page na close man tong karaan, bag-o na ta, mao gihapon angan San Vicente Ferrer Parish Liluan, o niya ang logo, ang nakalahi ko noon ang logo nga naay gilingin nga murag blue nga gamay na skilid ay lingin na blue. Mao na siya ay atong bag-ong page para ni atong gustong mo monitor sa atong mo follow sa atong online nga mga misa dinhi sa atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa atong padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagambahan kita